Mingaw man. May pasahero sa terminal. Mo ato nga pag mini golf ano mangita ko dalaga dito. Para makakita ko dalaga ron. Ito na dito mini golf di ay. Tama sayo pa kayo. Sako. Ako na ang mini golf. Apa dito susunod ang mini golf first? Tama dagan dalaga dito mo ato rin. Sulod eh, Okay, restaurant. mga dalaga dito. Ah, ma'am, pilay entrance diri, ma'am. Pilay entrance sa mini golf. Ay, ako mag-mini golf. Ah, 150. Nya. Kung ako lang isa mo sulod dito, kaya kuan lang 50. So karon nagkakagdalaga dito, ma'am. Isa dito sa Mangita og dalaga dito ron kay nya, mato ay bayad sa kudaan no. Bayad ka kado. Ay dili, ay na lang ko anak kay room ni Carso itiman ilang dia ang gawas ang kuda unya ron. Oy, unsa mo kada pre? Sus, dalhala akong pangalan da ingna ng pansin. Oh my God! Yes, ila kayo. Oh, sira na bala na ako. Oh my God! Kina ka. Oh, okay. Sige. Tak, luta. Oh. Kung sa man ta dire. Ngita tag dalaga dire. Para dia. Mo na nindot sudlan. Asa ka na dia? Oh, ngita tag dalaga ya. Kita dai karon. Kita na ni dalaga dire. Nang ba? Dili ka mo. Dire ta sulod. Ha? Sige. Medyo mingaw ang palibot, tambay lang sa gilid. Sindi sigarilyo lang, niya sabay paniid sa palibot. Pasensya Lahat yung mga single. Lahat yung mga single ba kay? Kasi na yung mga actor dyan nga mga lumiglawas sa guwapo ko. Tapos maila-ila na ako sila. Nakatawid, nagkulit. Pre, kita ka naman lingkod ka, chika pre. Oh my God! Apa kayo nag-isa ko? Ano? Masamot na nakaraiban ko. Agla, ano? Sama nga ka pre, ato diskartehan pre. Oh, saman. Ikaw. Ikaw na dool pre. Sige, dulon ako ng isa. Oh. Karang. Kanang kami po taga-tripod ni. Bakit kayo siya tiyo? Ha? Oh my God! Sir, kauban niyo mo. Nakakita man ko. Nakakita mo dalaga rin yan. Dalaga, Diyos ko. Ha? Ano mo ko dalaga? Kanang hindi mo yung Facebook niya. Kailan ko ipisibig? Wala. Awan ka? Anong wala man? Na-iris or ang pag-asa. Punta ka mo yung Facebook niyo ba? Next time na lang. Next time lang. Yan, kung dalaga dito. Kung daw kung isa nga. Unsa mo daw? Pangalan ako Facebook, wala mo sa Facebook ba? Ano ako lang pangalan? Ha? Unsa pangalan? Wala po. Ngayon Na. Ngayon Bala. sa Facebook. Bala, pre ila-ila sa unta dayon nimo. Ako tama, nakalimot. Sanga. Ikaw po ko nang utana og taga-asa sila. Sige lang. Basi na mag-abot pa dahil tayo sunod di ay. Namaklay man sila paingon dito sa ubos. Ato sundan. Sundan na to. Sige. Ilalaw na to usab ba. Wala pagi ka ila-ila tong Ayaw, dito lang ako makikila-ila sa mundo. dito ra di ka. Mangita ko gani paan po ba? Gani. Sige. Sige. Ato sundan sila ha. Paingon naman sila. Pwede na. Tiya kayo. Pwede ate on. Ate sa tag-ubos. Namatay na kaila. Dyan na naman ito ni Doon. Sa mo hawa. Dyan na asa pa sila panting. Ilaan sa tagili. Nindot ba kayo ang view o? Nindot kayo. Nindot kayo dire. Ano nakag-iyab. Dalunin mo dire.
Medyo mingaw ang palibot, tambay lang sa gilid. Sindi sigarilyo lang, nya sabay paniid sa palibot. Pasensya kung di kayo ko gatingog, kalmara ko nga tao ng sistemang makalibog. Padayon sa pagsibog, paabante ang lakaw. Kalmado pero dili pa, kampante ang galaw. Way pakis. Aran duha pre. Isa. Katong duha ka chika ni. Katong video na ko ganing ano. Atong sundan. Sige tara. Sundan na to. Sa paingon. Sige. Ay dito gina sa paingon sanay nag-aso oh. Murag diha gina sila paingon. Dali dayon. Ito na madita mga ligo dali o kita na itong mga bukid mara nagagmay. Ako kaayo na maligo. Maligo ta ta. Maligo ta sa kuan oy. Silimpyuhan pa man ay nagduta diri oy. Wapo jud ang magdalag aktor ba. Ano ka sa haris ba mo? Amuan na dara, imuan sa babaw. Murag kaayo. Nagduta diri oy. Hindi makagilo. Barato na pa dyan kay Sikuntar. Basta. Ay, manita pa yung Andre. Wapo. Sundan ako pre. Makailan lagi na ako mo. Dadagahan na. Sundan ako sundan na. Asa man to sila. Tara pre oh. Asa pre? Duulo na to pre. Ay tura. Ato man tong giila-ila na ko ganiha nga wa ko kaila. Gani no. Ila pangutan na pangata. Pangutan una ko ni. Siron gyud ako. Dasmag na. Gani. Dasmag na pre. Na ano buta? Gani ha. Wala na ba Miss, tungod ko na. Dili na ba? Wala ko para kaila daw ng uri ay. Ano Kanang kita ito pangalan nga nila mo. Ande ay. Dalagang Pilipina gusto kong makasama. Wala nangangiba kaya sa akin ka sumama sa palasyo. Maituring na prinsesa. Junek. Ha? Oh, dito ro sa mo ha. Kamo taga sa mo. Ay di man ko taga dire taga Panabo mo ko. Panabol layo aning duan ay di. Sorry ra ko oy. Sorry ra ka. Kauban ako kung ano. Hindi ba mo kauban? Ya kaya ako taga dream gid ko nya. Nalaag ko ri ba sa kuan. Sa aganan. Ano makita pang kita dai forever. Ha? O malay natin, o labi na gihatag yung Facebook. Ay wala man god. Ha? Wala. Dili mo gula mawala. Gula ka mo gula. Ay ismo. Ha? Bitaw, sige na ba? Para magkailan na yung tabla. Ay kuan na lang. Kunod na lang. Sunod Kasi na lang? makita pa dai po. Asan? Ay. Dili, naguro ka single guro. Oy basi ninyo ka oy. Dili, uy. Ako ganing ari gani ko dili para makita ko kuan ba. Ya kinakitaan man ta ka. Na patay oy. Hmm. Kasi ninyo ka patay pa sa imong asawa. Ay, dili, uy. Ulitaw mo gugugod. Ano ba na yung pangalan ni mo kuya? Ikaw nga ni Johnny. Ay, Nya, dili ikaw nga daw Facebook niya. ikaw na lang sa Facebook mo. Ha? Kuan. I-search lang kuan Yuban. Ako lang i-try na. No. Kuha lang ka ng message. Thank you. Salamat kayo nga nagkailat ha. Salamat kayo nga nagkailat ha. Salamat. Unta nga dili pa ni first time pa nato nga panagkita unta nga nagkita ka taga tro. Salamat. Sana ko. Dito yan. Uy, napay lang gang gado pa. Ay, talaga. Hi, miss. Uy. Hello. Pero unsa di pangalan nimo, miss? Ay. Baby. Dalagang Pilipina gusto kong makasama. Wala nangangiba kaya sa akin ka sumama sa palasyo. Lumnek. Gapo, kanya kwartaan pinakadato sa kapatagan. Para dili na magilitan pa lain. Nga seryoso ko naalagi hugaw diri oh. Sibog dito oh, hugaw. Ngani tayo. Hugaw no. Dali aragot. Magdali ra man gid kayo. Ah, sige lang gwapo bitaw. Tama ka. Taga-asa dai ka. Taga sa puso. Taga
dagan bitaw tidalan. Porok dos. Ah, sa Ano naman wasa ka? Biloy kay taga paan mo ko? Taga Jinsan. Diyo ba ni mo nangitag chikay? Ani man jud basta mangitag dalaga. Dapat mo dili mo na pangitaon, mabot ra mo sa imong panahon. Di na kinahanglan ang abot, ang basta pangitaon jud. Di ba pre? Juan. Order na tayo mga milo. Order na tayo ng lumi o niya price. 160 ang price o niya ang lumi kay Juan. Ang lumi kay 230.